Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Gisugda na og patuman ang mega oil price hike kung asa staggered o hinay-hinay kining ipatuman sa mga kumpanya sa lana karong semanaha. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, tungod sa labihan, no, kamahal sa presyo sa petrolyo, mipyait na gyud ang mga motorista. Samtang usa ka consumer rights group nanawagan nga isuspende ang buwis sa petrolyo. Sumala sa jeepney driver nga si Jackie, pait tagadi daw ang pamasada, makunhuran pa ang kita tungod sa labihan kamahal nga presyo sa petrolyo. Kung regular pa ang crudo, ma'am, wala pa siya ni taas, ma'am. Ang amuha lang pa na ni kay Juan. Bali, ang sa kadlaw na mo consume na may 1,000, 2,000 niya. Karon, gaga na siya mga 1,800 o 1,700. Takot na siya. Bali, kung tao kato siya na income tama, madungag ito sa mga. Ang working student nga si Raven kada adlaw mo gamit og motor, isip transportasyon paingon eskwelahan ug trabahoan. Nang problema siya kay dugang gastos ang usbaw sa fuel prices. Kung siya impact mo kay pag hindi mo gagamit ang motor, tapos mapapawasan mo ang ano ba, mga allowance, paid ka lang yun. Ana sa 7 pesos ngadto sa 24 pesos matag litro ang giusbaw sa petrolyo karon si baraha sugod karong adlaw. Apan kana nga presyo dili kaliton, kun dili hinahinayon matud pa og patong sa mga oil companies. Ang Davao Consumer Movement nabalaka na. Ito ang ginapanawagan ng national government and ng mga agencies nga nang-suspend kung taba ang kanilitong value-added tax sa fuel, ni-suspend po ang kanil excise tax sa mga fuels na to kay least na dayon siya direct relief dito sa katawhan. Pag magtaas gani ang presyo sa gasolina sa international market, magdumi na effect tayo din sa ato sa ato ang local economy. Ang danger anak mama, ibig man lagi makaapas ang mga tao sa iyon ani nga sitwasyon tungod kay baba ang sweldo sa mga tao. Dili usab kumbinsido ang grupo sa pipila sa ginahimo sa gobyerno sa pagtubag sa problema. Ay mga gihimo nga mga consideration ang national government for kaning upat na lang kaadlaw ang trabaho, mga ano mga band-aid solution ra mga gud ana. Bisan kini mga subsidies, band-aid solution ra mga gud ni tungod sa mas bigger picture nga ang ato ang oil industry sa nasod is regulated man, no, walay control ang gobyerno. Mausab kini ang una nang giingon sa Department of Energy nga wala matud pa sila kontrol sa presyo. Gawas lang kung mahatagan sila og gahom pinaagi sa pag-amyenda sa deregulation law. Apan ang DOE abri sa sugyot nga amyendahan sa Kongreso ang mong balaod. I think it would be a welcome change also for us to be able to scrutinize more how the prices are computed, and if we should limit or make a uniform pricing. That's something that they can discuss and consider. Kung gustoon man gid siguro sa national government, nahimuan man gid siguro na pamaagi nato ang train law, ang deregulation law, pwede man diyan sa Congress kung gusto niya. Kaso bumugin ang panawagan nila kayo na usa sa karon nga sitwasyon ang kanang mas labang politika din sa Kongreso o sa Senado kay naay mas importanteng tutukan. Sara, karon lang no gi-aprubahan sa House Committee on Ways and Means ang kining substitute bill nga nagtugot kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga suspendihon ang excise tax sa mga petroleum products, pero moagi pa na og approval sa Kongreso kana kung maaprubahan 10 pesos per liter sa gasoline samtang 6 pesos per liter sa diesel ang ikunhod sa presyo sa mga gasoline stations. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.